May buntag sa tanan, no? So niya na punta, mag-apo na punta. Ngayon ta sa Ginoo og giya ining adlaw karon magpasalamat ta daan nga nahigmatan na sabta na nasa tay dugang kinabuhi. Ug akong gihangyo tong ako mga tinambalan dinhi sa balay, no? Matag adlaw akong kanunay hatag ninyo ang ideya nga mag-ampo ta sa Ginoo, magpasalamat atong pangayuan og mga ideya gikan sa Ginoo kuno sa itong buhaton para karong adlaw nya atong pasalamatan usab ang hingaging mga adlaw labi na tong ato ang nianhi dinhi nagpatambal nako. Manginaot ko nga inyo pong ubanan kanunay o kung atong sinati ang milagro nga ihatag sa Dios kanato kumikan kay kita nagasalig ug nagatuo niya nga di ta magsalig sa atong kaugalingong paningkamot, sa atong kaugalingong pagpanambal kundi atong pangayoon sa Ginoo. So bani ko ninyo karong adlaw labi na tong mga tawo ni anhi dinhi nagpatambal nako ug katong moanhi pa usab atong pangamuyo sa Ginoo nga unta gihan mo ug asa mo moadto ug unsay inyong gamiton sa pagpanambal. So bani ko ninyo magampo ta atong nindagkotang ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Bani ko ninyo aron ining tanan nga ato ang mahitabo sa atong kinabuhi ato kanunay pasalamatan sa Ginoo. So dungan ko ninyo katong nakaanhi dinhi ug katong moanhi ay pa aron magpatambal nato sa ngalan samahan sa samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa sa langit, pagkaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot din sa yuta nga imong sa langit. Ang kalan-on namo sa tag-adlaw, ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagpapasaylo usab kami sa nakalapas kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, luwas sa kami gikan sa mga daotan. Ang ito na mamahan, Lord, salamat kayo sa laing adlaw na usab minagi. Ug karong mga adlaw, Ginoo kami nga namuyo, unta mga tao. Adunay magihambing mga problema sa sakit, kulatian, hinaot ko Lord nga. Di mo silang ayuhon, gumikan silang pagsalig pagtuo diha kanimo. Ug usab sa akong gibuhat Lord, mahinaot ko nga imong gabayan kanunay mga tawo makatuol na ko diri nga unta matabangan nato na sila makaangkon og kaayuhan gumikan kay kini imong igarantiya. Wa ko'y mahimo Ginoo nining tanan nga ilang gipangamuyo diha kanimo kung dili kini nimo tugtan usa kanunay akong gitudlo kanila sa ang makabaton kami sa mga milagrong buhat nga pinaagi sa among pagsalig, pagtuo, pagampo ug sa akong pagtudlo kanila kung unsay ang pagabuhaton. Ilaw ta madawat ang mga milagrong kaayuhan sa ilang mga sakit ug balatian karon ug ang idugang nimo nga mga adlaw, mga butlo sa mong kinabuhi mahimo untang naikapuslanan diha sa mga tubangan kini kay maya ug dako yamot diha sa imong pag-amuma kanamo sa gibusta sa pagtawad sa mga grasya ug grasya. Ginoo ang gipangamuyo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ug mga kaigsoon ako salamat sa inyong pag-uban, no? Nya suway ninyo ang ako ang ginasugyot ninyo nga mag-ampo ta magpasalamat. Katong mga tawo dunay mga problema, mga sakit ug balatian, duol mo nato ay pagpanuko kay kini ako ang mga biling mga adlaw sa akong kinabuhi. Ako kini gihalad aron sa pagtuman sa akong gisaad sa Ginoo. Gikan pa kaniadto hangtod karon ipadayon nako ang akong pagpanambal sa katong mutuo ug salig usab sa atong gibuhat. Hinaot ko nga sa kanunay kamo magauban sa atong mga pagampo matag adlaw pasalamat ta ngayo tagiya kung say angay panatong buhaton ang paglungtad nato ning kalibutan kana hinatag kana sa Dios ug asa. So suwayin ninyo ang akong ginabuhat ng mga pagampo ug duol mo kanato kay magapanambal ko na pwede ra na ug unsa may naa sa inyong kabubuton. So salamat kay ninyo tanan, no? Nya pag-share lang sa mga tawo dunay mga sakit ug balatian
karon nga naa diha karon sa inyong palibot, inyong parinti, inyong mga katigwangan, natay tambal diri nga pwede ra gasa o grasya inyong ihatag nato pinaagi gikan sa inyong kasing-kasing, o gusto mong muundang sa inyong mga ginamintin nga mga tambal karon mo adapt mo sa ato ang mga herbal nga pamaagi. Do natay mga pamaagi diri sa unsaon nato nga makabaton tag kinabuhi nga lungtad o malikay ta sa mga sakit ug balatian. So salamat kay niyong tanan, paki-share, paki-likes, then salamat kay sa inyong pag-uban kanato. Suhay ninyo kini akong gibuhat. Kay basin pa diha sa inyong mga pag-ampo, sa atong mga pag-ampo, kining tanan i-garantiya sa Dios ang atong gikinahanglan. Salamat kay inyong tanan, paki-share and likes. Dudong Boyser inyong igsuon, Mananambal Binisaya ni ara ko dinhi sa Bohol, Union Ubay Bohol. Pwede ko ninyo makita sa ako mga social media kung ano sa akong ginabuhat sa mga tao gipanambalan ako dire. Salamat. Og sunod na sab yang hapon na sad, sunod mga adlaw. Salamat kayo. Good luck. God bless.